Pulgas, bunhog, katuog, kuto, sa hayop ug tawo, sinaparasito, musuyod sa dugo, o dunay epekto sa katawan muhatag ug dakong perwisyo. Akong amigo nagsigi og reklamo sa tumang kakatol sa iyang ulo, gipuy-an di ay kini sa daghan nga kuto, kay mambad nga musuyod sa dugo sa tawo. Baka nga niinga ug nagdagan-dagan, may parte sa lawas nga siya gikatlan, giit-it ang lawas para mawagtang mga katungan ni pikit, mao ang hinungdan. Sige og pangilkil ang iro nga gikatlan, aron mga lagpot ang iyang gikalagutan, dayon iligid-ligid ang iyang nga lawas para di ay manglayas ang daghan nga mga pulgas. Ugis nga manok nga kusog manlabok, nagsige hiniksik, unya nagtungog, dayong putak-putak ug nitugtugaog gikatlan sa lawas tungod sa daghang nga bunhog. Ato pang idugang sa tawo nga problema, talagsarang maligo, lawas puting ang hita, humot nga takboyan sa pisti nga tuma, puti kini nga kuto sa lawas sa tawo. Dangan o parasito, gagmay magpira ning panahonan, o pagkaasyoso, ilang pagkaon, dugo nga pisko, maoy atong mahimo gamit og pesticide aron mapuo. Pulgas, bunhog, katuog, kuto, sa hayop ug tawo, sinaparasito.